Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Unang Pedro 1 versikulo 16. Gusto sa Dios igsuon nga magkinabuhi kita nga balaan. Tungod kay ang Dios balaan man. Kitang tanan gitawag sa Dios nga mahimong balaan. Kitang tanan nga katawhan gusto sa Dios nga magkinabuhi nga balaan. Tungod kay siya balaan man. Unsa man ang kinabuhi nga balaan? Ang kinabuhi nga balaan igsuon, dili kita magbaton sa pamatasan nga kalibutanon, sa pamatasan nga tawhanon, kun dili magbaton kita sa kinabuhi nga Kristohanon, sa kinabuhi nga Dioston. Mao kana ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Mao kana ang gusto sa Dios nga atong batunan, nga magkinabuhi kita sa kanunay nga balaan. Ingon nga siya balaan. Pinaagi niya na igsuon ang Dios mahimuot gayud kanato. Maong sa kanunay igsuon magkinabuhi kita nga balaan aron ang Dios mahimuot kanato. Likaya nato ang mga dili maayo nga buhat nini nga kalibutan. Tungod kay ang gusto sa Dios mahimo kitang hingpit og balaan ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.